Konseho sa Dakbayan sa Mandaue nagsugod na og tuki sa posibilidad nga moduso og ordinansahon nga maghimong rekisito sa bakuna alang sa mga musulod sa mga establisimento. Si Nico Serino sa report. Gipahibaw ni Konsehal ni Risa Sun Ruiz, chairman sa Committee on Health sa Mandaue City Council, nga gitun-an na sa Committee on Laws ang plano nga moduso og ordinansahon ang iyang komitiba aron paghimong rekisito sa bakuna sa mga tao nga musulod sa mga establishmento. Iyang giangkon katungod sa matag usa nga dili magpabakuna apan katungod sab sa uban nga gustong maniguro nga luwas silang maglihok-lihok. Di gyud gusto mo pabakuna nga ila sa kuno ng katungod nga dili sila magpabakuna. Ato sa respetahan ang ila kunong katungod pero ato sa respetahan ang katungod sa mga nagpabakuna. Sa higayon nga matapos na ang ilang pagtuon, matod ni Ruiz, ilaw niya kining ipresentar kang Mayor Jonas Cortes. Apan sa pakighinabi sa mayor, iyang gipasabot, dili ang ayang hikawan ang uban tungod kay wala mabakunahi. Nakapangutana si Cortes nga unsay mahitabo sa mga mandawihanon nga dili mabakunahan tungod sa ilang mga sakit nga hikawan unya sa higayon nga makasud sa mga establishmento tungod sa maong rekisito. Na ay mga comorbidities nga di pa siya tugtan sa iyang doktor nga magpabakuna. So imo siyang kuan sa katungod. Samtang padayon ang Mandaue City Police Office sa ilang oplan pahimangno. Alang kang Police Lieutenant Colonel Eloveo Marquez, Deputy City Director for Operations sa MCPO, mas epektibo ang gihimo nilang oplan pahimangno kay padayon nga nagkaminos ang mga kaso sa COVID-19. Ang pagpahimangno kaysa amo silang dakpon og ibutang sa usa ka holding facility, unya dili nato masigurado ang safety sa atong mga dinakpan. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.